Arita sa kinabuhi ni Abraham. Nagtitle kini og gisulayan sa Dios ang pagtuo ni Abraham. Ari sa Genesis 22. Atong basahon. Unya gisulayan sa Dios si Abraham, gitawag niya si Abraham. Og mitubag kini, ani ako. Unya mingon siya, dada ang imong bugtong pinalanggang anak nga si Isaac, og pangadto kamo sa yuta sa Moriah. Ihalad siya ingon nga halad nga sinunog didto sa bukid nga akong gitudlo kanimo. Pagkaugma sayo pa kayong mibangon si Abraham, nagbugha siya og pangsugnod alang sa halad. Og gikarga niya kini sa asno, unya migikan siya kauban ni Isaac og sa duha niya ka sulugoon nga lalaki. Paingon sa dapit nga giingnan sa Dios kaniya. Sa ikatulo nga adlaw sa ilang panaw, nakita ni Abraham sa unahan ang dapit nga giingon sa Dios kaniya. Busa miingon si Abraham sa duha niya ka sulugoon. Dinhi lang una kamo og bantaye ninyo ang asno. Kay mutungas kami didto sa unahan og musimba sa Dios. Mubalik ra kami dayon. Gipapas-an ni Abraham kang Isaac ang mga sugnod, og siya ang midala sa kutsilyo og sa baga nga panghaling. Samtang nang lakaw sila, miingon si Isaac, "Tay," mitubag si Abraham, "Unsa anak?" Nangutana si Isaac, "May dala kitang panghaling og sugnod apan hain ang karnero nga ighalad." Mitubag si Abraham, "Anak, nagtagana ang Dios alang kanato og karnero nga ighahalad." Og nagpadayon sila sa paglakaw. Sa pag-abot sa unahan, sa pag-abot nila sa dapit nga giingon sa Dios, nagbuhat si Abraham og halaran og gipahimutang niya ang mga sugnod ibabaw niini. Unya gigapos niya si Isaac og gipahiluna ibabaw sa mga sugnod didto sa halaran. Pagkahuman, mikuha siya og kutsilyo og sa dihang patyo na unta niya si Isaac. Gitawag siya sa anghel sa Ginoo gikan sa langit. "Abraham, Abraham." Mitubag siya. Mitubag si Abraham, "Ani ako." Ug unya miingon ang anghel kaniya, "Ayaw pasipad-i ang bata. Karon napamatud-an ko na gayud nga may kahadlok ka sa Dios, tungod kay wala mo ihikaw ang imong bagtong nga anak." Paglingi ni Abraham, may nakita siyang usa ka kalaking karnero nga ang sungay nasangit sa mga sanga sa kahoy. Gikuha niya kini og gihalad, ingon nga halad nga sinunog puli sa iyang anak. Ginganlan ni Abraham kadtong dapita og magtagana ang Ginoo. Busa hangtod karon may panultihon nga nagaingon, sa bukid sa Ginoo may gitagana siya. Sa ikaduhang higayon, mitawag kang Abraham ang anghel sa Ginoo gikan sa langit. Miingon siya, "Mao kini ang giingon sa Ginoo, nanumpa ako sa akong kaugalingon nga tungod kay wala mo ihikaw ang imong bugtong nga anak kanako. Panalanginan ko gayud ikaw. Hatagan ko ikaw og mga kaliwat nga ang ilang gidaghanon sama sa mga bituon sa langit og sama sa mga balas sa baybayon. Og sakupon nila ang mga syudad sa ilang mga kaaway. Pinaagi sa imong mga kaliwat, panalanginan ko ang tanan nga mga nasod sa kalibutan. Tungod kay mituman ka kanako." Human ni adto mibalik si Abraham ug si Isaac ngadto sa mga sulugoon. Unya miadto sila sa Berseba ug didto na mipuyo. Hallelujah. Anita mga higala, ato ni nga himay-himayon. Sa kinabuhi ni Abraham, gisulayan siya sa Dios. Sa iyang pag-alagad ngadto kaniya, gitistingan siya sa Dios kun napulihan na ba
ang iyang pagbati ngadto sa Ginoo sa usa ka bata nga iyang gihatag ngadto kaniya. So napamatud-an sa Ginoo nga si Abraham, wala niya pulihi ang iyang pagbati, iyang pagtuo ngadto sa Ginoo. Wala niya pulihi ngadto sa iyang anak. Ngani nga siya iyang gihalad ug gituman niya ang tingog sa Dios nga iyang ihalad ang bata kay nagtuo man si Abraham nga sa katapusang mga adlaw mabanhaw ang mga iya. Mabanhaw ang mga iya sa Dios ug magpuyo na diha sa langit. So man na iyang gituman ang tingog sa Dios nga iyang ihalad ang iyang anak dito sa dapit nga iyang gipaadtuan sa Ginoo kanila. Og glory to God, positibo kaayo si Abraham sa iyang kinabuhi ngadto sa iyang pamilya. Nga si Abraham positibo kaayo sa iyang mga panlihok, sa iyang mga istorya. Nasayod siya mga higala, mga igsuon, nga ang iyang anak dito sa unahan iyahan na gayong patyon aron ihalad sa Dios. Pero unsay gisulti niya? Niingon siya, bilin lang mo dinhi ito yung mga sulugoon nga lalaki. Unsay positibo nga mindset ni Abraham? Mga positibo sa mindset nga angay natong mapaaninawan, angay natong pamalandungan ug angay natong tularan nga gitawag siya ingon nga bilin lang mo dinhi kay kami nalay mo adto didto ug human na halad mobalik ra kami dinhi. So positibo mga higala, ngano man nasayod siya inig-abot dito sa paghalad niya, mamatay na ang iyang anak. Pero unsay gisulti niya sa iyang mga sulugoon? Bilin lang mo dinhi, no? Kay adto mi didto maghalad ug mobalik ra kami dinhi. Kami ha, mobalik ra kami dinhi. So positibo ngano man. Kay balo siya nga isa udto sa unahan iyang ihalad iyang anak, iyang patyon. Pero iyang siya gilitok sa iyang dila. No? Powerful ang dila. Nga gitawag sig ingon ba nga mubalik ra kami dinhi, mubalik ra kami dinhi. No? Gitawag sig ingon ba nga mga positibo nga mindset. No? So pag abot dito, mao na ang nahitabo. No? Gisulayan ra day siya sa Dios nga umakita ba gayud unsa iyang pagkasinsero. Nilubad na ba ang iyang pagbati sa Ginoo tungod sa anak nga iyang gihatag ngadto sa kang Abraham nga mao si Isaac nga mao'y manununod sa tanan. Nagitawag sig ingon ba nga tungod ka sa pagtuo ni Abraham gipanalanginan ang mga nasod. Apil ta ini mga higala nga kaigsuonan. No? Nga gitawag sig ingon ba nga nakahilak jud ko ani mga higala. Nakarelate jud ko ba? Kay usa ra baya pud ang akong anak. No? How much more kung kita gyud ang nahitabuan, no? Dili ba kata magtingab-ngab, dili ba kata mag-ingon nga, Lord, imo man ning gihatag nako, nya imo din ning bawion. Ana no, pero wala tay mabasa. Wala tay mabasa nga si Abraham, no? No, imo man ning gihatag sa kuang Ginoo nya. Dayon, inaani lagi ang nahitabo. So, gitawag sig ingon ba nga sa kinabuhi ni Abraham sa iyang pagtuo sa Ginoo, grabe kadako. No? O sa iyang pagkadako sa pagtuo sa Dios na masunurin gid siya sa Ginoo. Unsay tingog sa Ginoo masunurin gid siya. Kay iyang gituman. No? Pero dili gusto ang Ginoo nga mamantsahan ang iyang kamot sa dugo. So nakita sa Dios nga matinud-anon siya nangalagad sa Ginoo. Niingon din siya, sige. Tungod kay ing ana ba nakatuman siya bitaw nga sa ingon ana nakita sa Ginoo nga iyang kasing-kasing nga mas dako ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo, mas dako iyang paghigugma sa Dios kaysa sa ing ana ba nga sitwasyon sayang unod, no? Tungod kay sugo man sa Ginoo, tumanon tani. Pero di ay gisulayan lang si Abraham sa iyang pagtuo ngadto sa Ginoo. Kung nabaylo na ba? Kumusta ka higala? Nabaylo na ba imong pagbati? Ha?
Nabaylo na ba ang imong mga pagbati ngadto sa mga butang? Nining kalibutan na. Hallelujah. No? Si Abraham ginatistingan sa Dios sa iyang agi nga, sa iyang anak, pinaagi sa iyang anak. Ikaw higala, diin ka gitistingan sa Dios. Nga ikaw nagmatinud-anon sa Dios. No, atong mapamalandungan ang pulong sa Ginoo. Nga gitawag sa ingon nga positibo ang mindset ni Abraham. Nganuman, ngay tungod kay niingon siya, bilin lang mo dinhi. Kay muhalad mi dito sa Ginoo og mubalik ra kami dinhi. Anak mga higala, positibo. Nakaibalo siya dito unsaon niya. Lubaon na niya iyang anak dito gihalad sa Ginoo. No, patyon na niya dito. Ihalad sa Ginoo. Pero dili buot ang Ginoo nga mamantsan iyang kamot sa dugo, sa iyang dugo sa dugo. Gitistingan lang ka, gisulayan lang ka. No? Salamat kay sa Ginoo nga dako jud kaayo ang pagtuon ni Abraham sa Dios. Maingon sab kita mga higala. Dako jud kaayo nga moingon kita, Lord, patubuang akong pagtuo diha kanimo. No? Muna yung ingon diya sa pulong sa Dios, makakaplag pa baka siya og pagtuo inigbalik niya. Muna na nakaka-cry out jud ko ani mga higala. No, nagapamalandong ko nga, Lord, hinaot unta nga ini pagbalik nimo makakita kag pagtuo ka namo. No? Nga atong mapamalandungan ba nga sa mga tag word for word nga dili basta-basta atong pag-alagad sa Ginoo. No? Dili basta-basta atong pag-alagad sa Dios. No? Kinahanglan kinig sincero nga kasing-kasing, sincero ang pagtuo, sincero nga gugma. No? Sincero nga gugma. Walay tigpak aron ingnon nga gugma. Walay og sa kalibutanon pa nga word, no, walay pinalastikay nga gugma. Ngano man kay balo ang Ginoo sa kasing-kasing nato. Kano gisusi sa Ginoo atong kasing-kasing. Kay ngano man ug atong hunahuna, kay ngano man siya ra ang nakaibalo ni ana. Ang yawa, ha? Warning ha, ang yawa wala nakaibalo kun unsay atong inasulti. Sa atong kaulingon, wala siya kahibalo kun unsay natong hunahuna o sa ato nga dito sa kinahiladman ba, wala siya kay balo na si Satanas. Pero unsay atong ginasulti, kay balo na siya, unsay atong ipagawas sa atong dila. So ipagawas nga word sa atong dila. Kabalo na siya. Pero kung dili na nimo ipahibalo mga higala, ari ra na tipik sa imong kasing-kasing. Ang Ginoo, anak mo nakahibalo sa tanan, kay siya ang nag-create nato. Og diin man nahulog, diin man nahulog si Satanas mga higala. No, bisan pa man siyang huna-huna. No, di siyang huna-huna, nahulog siya higala nga naman. Kaya ang Ginoo kay balo sa atong huna-huna. No, si Satanas. No, diin man siya nahulog mga higala. No? Nahulog si Satanas sa iyang panghuna-huna. Ano man. Nag-ingon diri, akong ipaambit ha. Akong pamamatud-an sa pulong sa Ginoo, nag-ingon sa dire, ngano si Satanas nga dili makaibalo sa atong kasing-kasing, huna-huna ang Ginoo'y kibalo ni ana, pero si Satanas wala kaibalo sa atong kinahiladman. Pero makaibalo si Satanas unsay na si mong kasing-kasing kay kana imo isulti. No? Muna ingon kung positibo isulti, pag negatibo gani ay na lang isulti. Ana no. Take note. Sige ingon diri, diin nahulog si Satanas sa iyang panghuna-huna. Kay nga naman, kay balo lagi ang Ginoo niya na sa atong kinasuluran. Kay balo ang Ginoo sa atong kinasuluran. Unya, sa atong kinasuluran, kay balo ang Ginoo ni ana. Og walay nalilong gikan sa Ginoo. No, walay nalilong gikan sa Dios. Kaya atong basahon diri sa Isaias, akong ipaambit ha, Isaias 14:12. Nahulog ka gikan sa langit, ikaw nga gitawag nga kabugason. Kabugason? Kabugason ni sa lain nga King James kabugason. Kabugwason. Kadlawon. Gisalibay ka sa yuta. Ikaw nga nang lupig sa kanasuran, miingon ka sa imong kaugalingon. No?
musaka ako sa langit, ug ibutang ko ang akong trono ibabaw sa mga bituon sa Dios. Mulingkod ako ibabaw sa bukid nga tigumanan sa mga Dios didto sa amihan. Musaka ako ibabaw sa mga panganod. Tupngan ko ang labing halangdong Dios. So muna iyang huna-huna. No? Mula ba siya, tupngan, makigtupong siya. Walay makatupong sa Dios, mga higala, mga igsoon. Walay makatupong sa Dios niya na. Unsay giingon niya? Sa pulong sa Ginoo sa 15, apan gidala ka sa dapit sa mga patay ngadto sa kinahiladman sa bangag. Kinahiladman dito sa pinakalalom. Tutukan ka sa mga patay ug moingon sila, dili ba mauman kining tawhana ang gikalisangan sa mga tawo sa kalibutan ug nagpadhadlok sa mga gingharian? Og dili ba nga siya man ang naghimo sa kalibutan nga murag desierto? Desierto manang mga problema ba, mga desiertos kinabuhi, no? Og nangguba sa mga syudad ug wala mohatag og kagawasan sa iyang mga binihag. Klaro. So ano na mga higala, no? Arita sa punto, no? Nahulog sa gikan sa langit. Ngano man kay ang unang gubat dito sa langit, no, sa Angel Miguel ang nakadaog, no, pero kini si Lucifer baya, mga higala, right hand sa Ginoo, no, pero tungod sa iyang siya ba sa iyang panghuna-huna pa lang nahulog na siya, sa iyang panghuna-huna pa lang wala napildi na siya. So ing ana mga higala, ang Ginoo gyud mo ay nakahibalo sa atong hunahunag kasing-kasing. Mo na nga, kung positibo, igalitok. Kung negatibo, adi na lang nailitok. No? Kaang yawa ni ana, o si ang kaaway, nagalibot-libot, unsig ingon dito sa kinabuhi ng Hob. Dito ko sa kalibutan, nagsuri-suroy na nag-window shopping si Satanas. Hallelujah. So, nagagulob sama murag leon, no? Nangitay ang tokbon. So, warning. Glory to God. So, kinahanglan nga ang atong pagtuo na dili ni katiaw-tiawan ngadto sa Ginoo. No? Walay joke-joke sa pag-alagad sa Dios, mga higala, mga igsoon. God bless.